Hello mga igsuon, atong i-welcome ang ato ang mga kaigsuonan nga gikan sa mga nagkarain-lain nga pagtulunan nga sila nibalik o nigakos sa simbahang Katoliko o ania atong makita ang ilahang kinasingkasing nga pagbalik nga sila nagpabunyag sa simbahang Katoliko. Sila si Nilboy Gante gikan sa simbahan nga UCCP, United Church Christ in the Philippines. G. Mark Paco gikan sa New Apostolic Church. Rosmel Candelario, isa siya ka-ansyano sa UCCP, ordinahan na unta. Usa siya ka og siya diakono sa SDA. Then si Julibeth Hikoy sorry, o gikan sa UCCP. Og si Jimboy Himpayan o sa UCCP gihapon. Kaila ko ani. Mary Jane Gaudiano ikan sa FCDL nga simbahan. Ambot unsay meaning aning FCDL. Sunod Minjel Gaudiano, FCDL gihapon. Then sunod si Dilsa Tintin, usa ka UCCP. Og si Prosir Pina Tintin, usa ka UCCP. So diha nato makita mga igsuon ang ilahang kinasingkasing nga pagbalik. Kini ubos sa amo ang usa ni sila sa bunga sa amo ang panalipod gikan sa mga atake sa mga nagkalain-lain nga pagtulunan. Kini sila nga mga adult nga nabunyagan, mao ni sila ang nakadawat sa sakramento sa bunyag isip paghugas sa sala nga panulundon. Kung inborn ka nga gikan sa Protestante, wa ka nabunyagi sa Katoliko o sa Trinitarian formula, ang imuhang gikinahanglan ana, ang imuhang gikuha ana mao ang sala nga panulundon or original sin. So kung gikan ka sa or kadako naman sila, duha na ang ilahang kinahanglang hugasan, mao ang original sin ug ang actual sin. Kay dagko naman sila, makahimo naman sila og kasalanan. Okay? So mao ni sila nga ato ang nakita og na saksihan ang ilahang kinasingkasing nga pagbalik sa tinuod nga simbahan. Kinahanglan gyud ang mubalik sa Katoliko nga wala kabunyagi, dapat magbunyag yun. Tungod kay sugo man kani sa ni Hesukristo diha sa Mateo 28:19 nga bunyagi sila, or ngadto sa 20, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Okay, tungod kay ang tao nga dili mabunyagan, dili siya makasulod sa gingharian. Juan 3:5. Then nganuman tungod kay walay makasulod sa langit nga mahugaw, dapat limpyo. Pinadayag 21 bersikulo 27. Og salamat sa inyong kanunay pagsunod. Dinhi lang ko kutob. Daghang salamat og sa kanunay ang Dios mag-uban kanato, magagiya nga para malipay ang Ginoo nga kita magkahiusa. Katong uban nga curious o interesado, pudigin mong mo makig-uban namo, labi na sa among kaigsuonang Katoliko, aron kamo magiyahan kung unsa ang kamatuoran.